Mayong hapon kaninyo tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan. Iningtak na sa kapunon atong pasalamatan ang labaw magagahom na naghatagan nato kay kayunan nga makahimo kita sa pagpamalandong sa iyang mga pulong o amo usab kamo nga gipasalamatan sa inyong makugihon nga pagsunod nining atong pagtuon sa balaan nga kasulatan. O sa dili pa mga kaigsunan, mag-ampo una kita. Malulayo ng balaan magagahom nga amahan, anay ikaw sa trono sa kita saan sa mga langit. Inigtak na sa kahapunon, anay kami Ginoo nagapiko sa among mga tuhod. Timaan kini sa among pag-ila nga ikaw ang Dios nga baitang iya sa among mga kinabuhi. Sa among karon nga pagtuon, hinapunta nga ikaw mag-aabli sa among mga hunahuna o masabtan namo ang imong kamatuoran o kini magapabilin sa among hunahuna o magagiya ka namo sa pagkinabuhi nga subay gayud sa imong kabubuton. Aron sa adlaw sa imong pagpadayag, kami makahimo sa pagsugat kanimo diha sa kapanganuran ug ngadto sa gingharian nga wala nay katapusan. Kami nagalaom nga ikaw magpapasaylo din kami nakapasubo diha kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa panahon nasaan ko, sa pag-alagad kanimo, wala ko'y kasiguruhan, diha sa kaluwasan, busa karon mo balik na, sa pag-alagad kanimo. Doon sa Dios, kay siya ang atong dalangpan. Salig sa Dios, kay siya ang laging gamhanan. Karon nasayod ka naman, nga ang Diyos nahigugma sa iyang mga linalan, aron magamalipayon, busa karon paghinulsol, dayog karon sa Ginoo. Doon sa Dios, kay siya ang atong dalangpan. Salig sa Dios, kay siya ang laging gamhanan. Karon mituo ka na ba nga si Jesus anak sa Dios, siya ang manluluwas na sa tanang kasalanan, busa karon talikdan ta ang tanang kasalanan. Doon sa Dios, kay siya ang atong dalangpan.
igsoon ko padayon ta sa pagpasakop kan Kristo. Kaluwasan maangkon ta sa panahon pagbalik niya. Busa karon mangandam ta sa luong nga pagbalik niya. Tuon sa Diyos kay siya ang atong dalangban. Salig sa Diyos kay siya ang labing gamhanan. Okay, nintak na sa kapunon mga higala, mga kaigsunan. Ako kamong nadapiton sa pagtuon, sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios mga higala. Tungod kay kini mao ang pinaka-importante sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Sa atong pagtuon, atong ipangamuyo gayud sa Dios nga masabta nato ang iya mga pulong. Tungod kay wala nay laing provision mga higala nga gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan. Now, ang topiko mga higala, mga kaigsunan, nga ato karon pagatun-an mahitungod siya sa unsang adlaw ang adlaw nga ipapahulay sa Biblia. Ato kining pagatun-an mga higala tungod kay daghan sa mga katawhan ibabaw sa naong sayuta nga wala magkahiusa. Doon ay mga tao nga nagpahulay sa adlaw nga Bernis. Kamo nasayod na o unsang reliyon sila. O daghan usab sa mga tao nga nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Kini nasayran nato mga higala, daghan, minilyon nga mga tao. O daghan usab sa mga tao nga nagbantay sa adlaw Sabado. Sa gihapon, minilyon ang nagbantay sa adlaw nga ipapahulay Sabado mga higala. Apat na dako nga pangutana, unsa gyud ang igpapahulay nga niya sa Biblia. Mga higala, mga kaigsunan, kining ato karon nga pagtuon gitawag kini og controversial tungod kay wala magkahiusa. So ato lang susihon mga higala, mga kaigsunan, kung unsa gayud ang giingon sa Biblia bahin sa adlaw nga ipapahulay. Sumala sa Marcos Kapitulo 2 sa iyang versikulo 27, kung saman ang giingon sa atong Ginoong Diyos sa pag-anhi niya sa kalibutan. Marcos 2:27. And he said unto them, The Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. 28. Therefore the Son of Man is Lord also of the Sabbath. Okay? Matugpas nga basa mga higala, mga kaigsunan. Nagayon nga, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Sa ato pa mga higala, dili ta makahimo og atong kaugalingon nga igpapahulay sa katarungan nga ang Dios nagbuhat og igpapahulay sa tao. Dili mga higala atong nasayran nga ang maong bersikulo nagtudlo kanato nga di nagyudta makahimo og igpapahulay nga atong kaugalingon. Nganuman mga higala, ang Dios nagbuhat og igpapahulay para sa tao. Now, usa kay himplo mga higala, kung ang usa ka ginikanan magpalit og bisti sa iyang anak,
Unya ang iyang anak dili mosulot sa bisti nga gipalit sa iyahang inahan ug amahan, magbuot siya sa bisti nga kanang siya maoy nagpalit. Unsa kay bation mga higala sa ginikanan? Mga higala sumala sa nakasulat sa Biblia, ang punto nga atong kuhaon, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Dunay daghang rason mga higala sa mga tao nga nag-ingon sila, magbuot ba di ay ang igpapahulay kung ang tao dili mo pahulay? Nga naman, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Pero atong hinumduman mga higala, mga kaigsunan, nga ang balaod gibuhat para sa tao, wala buhata ang tao para sa balaod. Now, kung ang tao makalapas sa balaod, ang pangutana, kinsa man ang silutan, ang balaod o ang tao? Ang tao mga higala, nga naman, wala mutuman sa balaod. Ingon ini ang mahitabo mga higala. Ato kining matun-an karon kung unsa gayud ka importante sa tao nga mopahulay sa adlaw nga igpapahulay. Na pangutana tungod kay ang Biblia nag-ingon man nga ang Sabado gibuhat para sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga Sabado. Kinsa man ang unang mipahulay sa Sabado? Ug kanus aman sugdi pagbalaan ang adlaw nga igpapahulay. Kanus aman sugdi pagbalaan ang adlaw igpapahulay. Ug kinsa man ang unang mipahulay sa adlaw nga igpapahulay. Mao kining pangutanahan mga higala, ang importante nga atong masabtan kinsa ang unang mipahulay sa adlaw igpapahulay. Henesis kapitulo 2 sa iyang bersikulo 1 ngadto sa 3. Unsay giingon ini nga bersikulo mga higala? Thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. And on the seventh day God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. Okay. Nini nga bersikulo higala, lipon gayud kaayo nga nagapamatuod ang maong pulong nga nahuman sa Dios ang pagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga panon kanila. Ug sa ikapito ka adlaw natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay sa adlaw nga igpapahulay, nagbalaan o nagpanalangin sumala sa nakasulat sa balaan nga Biblia. Sa ato pa mga higala, ang Dios mao ang unang mipahulay sa adlaw nga igpapahulay. Adlaw nga Sabado mga higala. Kanus sugdi pagbalaan ang adlaw igpapahulay, mga higala mga kaigsunan, atong nasayran nga ang edad sa kalibutan aduna pa in unong kaadlaw. Ang edad sa kalibutan mipahulay ang Dios sa ikapito kaadlaw. Sa ato pa mga higala, importante alam nato karon nga mupahulay tani ining adlaw nga ipapahulay. Nga naman tungod kay ang Dios mga higala mao ang unang mipahulay sa adlaw ipapahulay. Marcos sa Hebrehanon kapitulo 4 sa iyang bersikulo 10 unsa may giingon niini nga bersikulo? For he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works, as God did from his. Okay. Dinhi naklaro nato mga higala nga ang Dios mipahulay sa adlaw ipapahulay. Kita usab kinahanglan mo pahulay sa adlaw ipapahulay. Adlaw nga Sabado mga higala. Sama sa
pag-undang sa Dios sa iyang tanan nga mga buhat, mipahulay siya nining adlaw nga ipapahulay. Ang Dios mga higala bilang atong gitawag o pattern nga sundo nato siya tungod kay siya mipahulay sa mao nga adlaw. Mao ni ang atong nabasa. Mao kining atong nadulog mga kaigsunan, mga kaigalaan sumala sa atong magbabasa. Now, kining gipahulayan sa Dios, ginabalaan sa Dios nga adlaw nga mao ang ikapitong adlaw sa semana. Iya kining gisulat sa Kasugoan. Exodo kapitulo 20 sa iyang bersikulo 8 ngadto sa 10. Unsay giingon niini nga bersikulo? Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Okay. Nining maong teksto mga higala, sumala sa ato karon na lungog sa atong magbabasa. Remember the Sabbath day to keep it holy. Unong kaadlaw pagabuhaton ang buluhaton, apan sa ikapito kaadlaw mupahulay ka sa tanan nga buluhaton. Ikaw, imong anak nga lalaki, imong anak nga babae, imong sulugoon nga lalaki, imong sulugoon nga babae, imong kahiyupan og dumuluong nga naa sa sud sa imong mga pultahan. Niining maong teksto mga higala, nagtudlo kanato nga dili gusto sa Dios nga atong kalimtan ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado, nga mao ang ikapitong adlaw sa semana. Gusto sa Dios nga ipabutang sa atong una-una aron dili nato malimtan. Unsay rason sa Ginoo mga kaigsunan? Kaysa unong kaadlaw gibuhat niya ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga ani-ani ug mipahulay nagbalaan sa adlaw nga ikapito. Matud pa sa gibasa karon sa atong magbabasa. Sa ato pa mga higala mga kaigsunan, kita na tao dili na ta makahimo sa pagpili og laing adlaw sa adlaw nga gisugo sa Dios nga anaa sa balaang kasulatan nga mao ang atong tulumanon. Sumala sa Exodo 20 sa iyang bersikulo 8 ngadto sa 11 mga higala. Mao kini ang atong nadungog sa gibasa sa atong magbasa. Now kini nga balaod mga higala tungod kay ang Dios mao ang nag-una niini sa pagpahulay, iya kining gisugo. Natulumanon sa tao sumala sa Deuteronomio kapitulo 5 sa iyang bersikulo 12. Ato kunong pataringhugan mga higala kung unsay giingon niini nga bersikulo. Keep the Sabbath day to sanctify it, as the Lord thy God hath commanded thee. Okay. Unsay giingon mga higala? Keep the Sabbath day to sanctify it, as the Lord thy God hath commanded thee. Ingon nga gisugo kanimo ni Jehova nga imong Dios. Sugo mga higala. Og atong nasayran nga ang sugo kung dili tumanon sala. Og kay sala gikinahanglan siya nga atong tumanon kung unsa ang kasuoan sa Dios. Mao gayud kini mga higala ang atong nadungog sa Deuteronomio kapitulo 5 sa iyang bersikulo 12. Now, kini nga igpapahulay mga higala mga kaigsunan matud pa sa Exodo
Kapitulo 31 sa iyang versikulo 13 ngadto sa 16. Ni mga kaigsunan ang kaimportante ni ining adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado nga sugo sa Dios ingon nga atong katungdanan. Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbaths you shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. You shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Every one that defileth it shall surely be put to death. For whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. 6 days may work be done, but in the 7th day is the Sabbath of rest, holy to the Lord. Whosoever doeth any work in the Sabbath day, he shall surely be put to death. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations, for a perpetual covenant. Okay. Mao kini ang atong nadungog mga higala. Unsay giingon sa last nga gibasa? Perpetual covenant. Mulungtad ngadto sa gitawag o walay katapusan mga higala. So atong na dungog karon nga matud pa sa Dios, isulti mo kini sa mga anak sa Israel. Usa ka timaan taliwala kanako ug kaninyo kining adlaw ay papahulay mga higala. Mauni ang rason sa Dios nga ato gayud kining bantayan sa pagkaagi mga higala nga ang Dios ninyo. Kung ato kining lapason unsay yang giingon? Pagapat yun siya. Mauni mga kaigsuunan ang sugo nga gisulat diha sa Exodo Kapitulo 31 sa iyang versikulo 13 ngadto sa 16. Busa mga higala, mga kaigsuunan, dili ta magunahuna nga makahimo ta pagpili og adlaw nga igpapahulay gawas sa igpapahulay nga gisulti sa Dios. Dili na mga higala. Nga naman, ang sugo kung lapason sala matud pa sa nakasulat sa Biblia ug unsa may rason nga dili man ta mosunod niini nga maumani ang gisugo sa Dios sa iyang mga tao. Pero walay pinugsanay mga higala, mga kaigsunan. Ang ato mao lamang ang pagtuon sa balaan nga kasulatan. Levitico Kapitulo 23. Unsay rason mga higala nga ato mang bantayan ang adlaw nga ipapahulay tunay rason. Levitico Kapitulo 23 sa iyang versikulo 3. Unsay giingon niini nga versikulo? 6 days shall work be done, but the 7th day is the Sabbath of rest, a holy convocation. Ye shall do no work therein. It is the Sabbath of the Lord in all your dwellings. Okay. Matod pa sa nadungog nato mga kaigsunan, mga kaigalaan, unong kadlaw pagabuhaton ang mga buluhaton, apan sa ikapito kadlaw matod pa sa Dios, holy convocation. Balaan nga panagkatigo mga higala ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Di modo, ang atong pagbantay sa adlaw igpapahulay, dili di ay kay undangan ang mga buhat sa adlaw nga ikapito, pahulay sa pagkatulog. Kundili mga higala, balaan nga panagkatigom sa katawhan sa Dios. Unsa man gyud ang naapil nga mga balaod niini mga higala mga kaigsunan. Matud pa sa Exodo Kapitulo 35 sa iyang versikulo 3. Unsa giingon niini nga versikulo mga higala mga kaigsunan. You shall kindle no fire throughout your habitations upon the Sabbath day. Okay. Mao ni ang atong nadungog mga higala. Niining adlaw gidili unsa may gidili sa Dios. Ye shall kindle no fire throughout your habitation upon the Sabbath.
Dahil dili ka maghalik og kalayo sa tanan ninyong mga pulig-anan. Na kung dili ta pahalingon mga higala, o kalayo sa adlaw ipapahulay, ang buot ipasabot sa Dios, ipaabot sa Dios nato nga atong masabtan, dunay gitawag og adlaw sa pagpangandam mga higala, mga kaigsunan. Exodo kapitulo 16 sa iyang versikulo 23. Unsay giingon ni ini nga bersikulo mga higala? And he said unto them, This is that which the Lord hath said, Tomorrow is the rest of the holy Sabbath unto the Lord. Bake that which ye will bake today, and seal that ye will seal, and that which remaineth overlay up for you to be kept until the morning. Okay. Mauni ang sugo sa Dios, mga higala. Sa dili pa mo abot di ay ang Sabado, matod pa ni Moses, ugma mao ang balaan nga ipapahulay. Ang inyong lutuon, ugma lutua ninyo karon. Ug ang inyong pagalumagon, ugma pagalumagon ninyo karon. Niining maong bersikulo mga higala, mga kaigsunan, klaro kayo nga dunay adlaw sa pagpangandam sa dili pa moabot ang Sabado. Matud pa sa nakasulat sa balaan nga Biblia. Birnis mga higala. Nga naman, ang pulong ugma sa paglitok ni Moises niini nga mga pulong, sumala sa gisugo ngadto kaniya, nagpasabot nga ugma mao ang adlaw ipapahulay, nagsulti siya ni anang adlaw sa pangandam nga natulong og Bernis. Maui adlaw sa pagpangandam nga gigahin sa Dios alang sa adlaw nga ipapahulay mga higala, mga kaigsunan. Mao kini ang atong nasayran sa Exodo kapitulo 16 sa iyang versikulo 23. O matod pa sa Levitico kapitulo 16 sa iyang versikulo 31, duga nga pagpamatuod mga higala, mga kaigsunan, sa pulong sa Dios nga mahitungod sa adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado nga iyang gigahin alang sa iyang katawhan, ingon nga timaan taliwala sa iyang katawhan. It shall be a Sabbath of rest unto you, and you shall afflict your souls by a statute forever. Okay. Unsa di ini nga balaod mga higala? It shall be a Sabbath of rest unto you, and you shall afflict your souls by a statute for evil. Balaod kini mga higala nga walay katapusan. Nakasulat mga higala, mga kaigsunan. Na kung mayunta nga statute forever, di pwede nga atong ipamatuod nga wala na, tapos na. Dili gyud ni mahimo mga higala. Nga naman, statute for evil, sumala sa nakasulat. Balaod nga walay katapusan. Now, ang pagbantay nato sa adlaw nga ipapahulay mga higala, mga kaigsunan, diin man gayud magsugod. Sumala sa Levitico kapitulo 23 sa iyang versikulo 32. Kanus aman magsugod ang atong pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. It shall be unto you a Sabbath of rest, and ye shall afflict your souls. In the 9th day of the month at even, from even unto even, shall you celebrate your Sabbath. Okay. Unsay gingon mga higala, mga kaigsunan? Even and to even. Hapon ngadto sa hapon sumala sa narikod sa balaan nga Biblia. Nang niining maong teksto mga higala, nagtudlo nato nga adlaw sa pagpangandam Bernis, og sa pagsalop niya na mga higala, dili na naiya sa
Biyernes kundi iya na sa Sabado. So, dili na pwede nga magluto ta og pagkaon sa adlaw nga igpapahulay, anang pagsalop sa maong adlaw, kinahanglan kompleto na mga kaigsunan. Usa ka magsusulat nagingon si, on Friday, let the preparation for the Sabbath be completed. See that all the clothing is in readiness and all the cooking is done. Let the boots be black and the bats be taken. It is possible to do this if you make it a rule, you can do it. Now, niining maong nga pulong mga igala, sa dili pa di ay ang Sabado may adlaw nga ipapahulay nga diin andamo nato ang atong pagkaon, ang atong pagkaligo, ang tanan bisti sa atong sapatos, kinahanglan napasinawa na, napaitom na mga igala. Matud pa sa nakasulat sa balaa sa mga pulong nga gisunat sa usa ka magsusulat. Og sa Biblia mga igala atong nasayran nga duna gayoy adlaw sa pagpangandam. Mao kini mga igala ang atong nasayran. Now, dugang nga pagpamatuod mga igala mga kaigsuonan. Sa pulong nga gisulti sa Eksodo, doon na magay pagpangandam, ug matud pa sa balaan nga kasulatan nga atong gibasa, nga atong nadungog karon sumala sa gibasa, ang atong pagbantay gikan sa hapon ngadto sa hapon. Matud pa sa Lucas kapitulo 23 sa iyang bersikulo 54, mao kini mga higala ang atong madungog sa atong magbabasa. And that day was the preparation, and the Sabbath drew on. Okay? Unsa giingon sa Biblia. Mga kaigsuonan sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. Adlaw sa pagpangandam si Kristo namatay. O matud pa adlaw kadto sa pangandam o nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Nga naman, niadtong panahona mga igala mga kaigsuonan, namatay si Kristo sa alas 3 sa ilang paghikay aron sa paglubong ni Hesus, miapot gayud ngadto sa pagka kilong-kilong na. Panahon mga igala nga nag-ilog na ang kagigid ug ang kahayag, busa ang Biblia nag-ingon, nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Mao kini ang atong nasayran mga igala. Sa ato pa sa pagbantay nato sa adlaw ang pagbantay nato sa adlaw igpapahulay mga igala, gikan sa pagsalop ngadto sa pagsalop, mao kini mga igala ang giingon sa balaang kasulatan nga balaod nga walay katapusan sa tanan ninyong mga kaliwatan na dunay tutulog ka mga dagkong butang mga igala nga atong nasayran nga mahitabo unya kini sa katapusang mga panahon. Nga naman, ang Sabado balaod nga walay katapusan. Ang tao kung mupadayon sa pag-alagad sa Dios, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Duhana. Ang Dios mga higala walay kamatayon. Walay kamatayon. Tulo na. Ang pangutana, asa man ni mag-abot kining tutulo. Ang Sabado balaod nga walay katapusan. Ang tao kung maluwas dunay kinabuhi nga walay katapusan, ug ang Dios mga higala walay katapusan. Sumala sa Isaias kapitulo 66 sa iyang bersikulo 22 ngadto sa 23. Nia ang nakasulat mga higala mga kaigsuonan. Asang dapita kini mahitabo ang pagsimba nga dili na unya matapos. Sumala sa naka-record mga higala mga kaigsuonan. Isaiah 66, versikulo 22, ngadto sa 23. For as the new heavens and the new earth
which I will make, shall remain before me, saith the Lord. So shall your seed and your name remain. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, shall all flesh come to worship before me, saith the Lord. Okay. Mao ni ang atong nadungog mga igala, sumala sinibasa sa atong magbabasa. Kay maingon nga ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan, niingon si Yuba, ug magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Og mahinabu, sumala sa versikulo 23. Og mahinabu nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, og gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa ang tanang katawhan muanhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Hiuba. Sumana sa atong nadungog karon mga higala. Ang tanan musimba sa Dios. Ang mga linuwas, mga higala nga may kinabuhi nga walay katapusan, musimba sa Dios nga walay katapusan. Ug unsang adlaw ang ilang gitawag o gibantayan, adlaw nga ipapahulay sugo nga walay katapusan. Didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mga higala, mulagbas ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan ang Sabado nga gisulat sa Dios sa iyang kasuoan, balaod nga walay katapusan. Perpetual covenant. Mga higala, mga kaigsuonan, niini pa lang nga mga bersikulo ato na gayong mapamalandong kung unsa ang balaod sa Dios. Higala, walay katapusan ang adlaw nga ipapahulay. Dili maputol nga balaod, dili mawala nga balaod. Ug kung kini mga higala mapakyas man gayud ang tao sa pagpahulay dining mga adlaw, ang Dios, ang balaod sa Dios atong tulubagon mga higala. Mao ni ang ato gayud nga nasusi nga mahitabuon niya dito sa bag-o nga yuta, bag-ong kalibutan, ang adlaw ipapahulay magpabilin sa walay katapusan mga higala. Naanhita sa duga nga pagpamatuod sa balaan nga kasulatan, matud pa sa Números kapitulo 15 sa iyang versikulo 15 ngadto sa 16, o sa gingon sa maong bersikulo mga higala. Nganong moingon ako nga dili gayud kita makahimo sa pagpili og adlaw nga kita maoy magbuot higala nga dili maoy gisulat sa kasubuan sa Dios. Ngaman ang dakong rason higala mao kini. Números kapitulo 15 sa iyang versikulo 15 ngadto sa 16. One ordinance shall be both for you of the congregation, and also for the stranger that sojourneth with you. An ordinance wherever in your generations, as ye are, so shall the stranger be before the Lord. Okay. One law and one manner shall be for you, and for the stranger that sojourneth with you. Oh. Nining maong teksto mga higala, wala gayoy kahigayunan ang katawhan sa pagpili o igpapahulay sa iya lamang kaugalingon. Nga naman, sumala sa gibasa sa atong magbabasa, one ordinance shall be both for you the congregation, and also for the stranger that sojourneth with you. An ordinance forever in your generation as ye are, so shall the stranger be before the Lord. Nini mong teksto higala, bisan pa sa mga stranger, kita mga higala, dili ta gitawag og mga Israelitas, di ta mga Hudyo. Pero unsay gingon sa Biblia, bisan sa mga stranger, lumalangyaw, gawas sa mga Hudyo, mga higala, mga kaigsuonan,
stranger, kita mga kaigsunan, apil kayo sumala sa nakasulat. Usa ka balaod nga ato gayon pagatumanon mga higala o kini mulungkad hangtod sa walay katapusan. Nadugang pa mga higala mga kaigsunan, ang gisulti sa Isaiah chapter 56 verse 3. Unsay giingon niini mga higala, sa walay lipod-lipod among isulti kaninyo mga higala ang kamatuoran sa adlaw ipapahulay, hinuon higala dili ni ingon nga kung sanay kundi gipahayag lamang sa atong atubangan mga higala. Nganuman dili buot ang Dios nga dili ta mahibalo sa kamatuoran ni ining kaimportantes pagbantay sa adlaw ipapahulay mga higala mga kaigsunan. Sis, palihog versikulo 2. Blessed is the man that doeth this, and the Son of Man that layeth hold on it, that keepeth the Sabbath from polluting it, and keepeth his hand from doing any evil. Okay, diyan ang punto 6. Now, diyan sa maong gibasa mga higala mga kaigsunan, klaro kayo, bulahan ang tao nga nagahimo ini, ug ang anak sa tao nga nagapadayon niini, nga nagabantay sa adlaw ipapahulay, nagabantay sa iyang mga kamot sa dili pagbuhat, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Blessed mga kaigsunan, bulahan sa ato pa mga higala mga kaigsunan, kung mupadayon lang kita sa pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, pribilehiyo alang nato mga higala nga mubantay ta sa adlaw ipapahulay. Nga naman, unsa man ang gilito o gisulti sa Dios ingon nga saad niya itong mga tao nga mupadayon sa pagbantay sa mga adlaw. Versikulo 6 mga higala mga kaigsunan, unsay giingon sa maong versikulo, sa versikulo 6. Also the sons of a stranger that join themselves to the Lord to serve him, and to love the name of the Lord, to be his servants, every one that keepeth the Sabbath from polluting it, and taketh hold of my covenant. Okay. Unsa di ay mga higala mga kaigsunan, matud pa sa nagasulat nga bisan sa mga dumuluong nga nakigtipon sa iyang kaugalingon kang Diwa, aron sa paghigugma sa ngalan ni Diwa, aron mahimo niyang alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay. Mga higala mga kaigsunan, dili atong nasayran nga dunay dakong nga pabor saad sa Dios ni adto mga tao nga nagbantay sa maong adlaw. Himuon nakong alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay. Adlaw sa Sabado mga higala. Mauni ang atong nasusi. O sumala sa Mateo, Kapitulo 24 sa iyang versikulo 20 mga higala. 24 versikulo 20, ato nasayran nga gitagna sa atong Ginoong Hesus nga niyang katawhan sa katapusan nga mga adlaw dunay pagpanglutos nga mahitabo, o kay mahitabo man gayud ang pagpanglutos mga higala, unsa man ang iyang gitudlo sa iyang mga tao, mahitungod sa adlaw nga ipapahulay, nga dili mahiatul mga kaigsunan sa ilang pagpanagan. But pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. Okay? Dini klaro kayo mga higala mga kaigsunan. Mag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw, dili mahiatul sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Nga naman, ang adlaw igpapahulay balaan, o ang panahon sa ting-ulan mga kaigsunan, kung panahon sa pagpanglutos ting-ulan, kilabihan kalisod, tugnaw nga panahon magkahumon sila.
busa ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus nga nagtudlo ngadto sa katapusan nga event sa kalibutan sa iyang mga katawhan. Mao ni ang event mga kaisunan, lutuson ang katawhan sa Dios, mahitabo nga pugnan sila sa pagbantay sa adlong ipapahulay. Apan kung siya yung giingon mga higala, pag-ampo kamo nga dili mahiatul sa Sabado o sa adlaw sa tingtugnaw. Sa ato pa mga higala, walay pagkabugto gikan sa tanaman sa Eden hangtod sa mga karaang mga tao, mga propeta hangtod sa panahon sa paglutos. Tapos pagtapos sa kalibutan mga higala mga kaigsunan, nagdugang pa. Nagbantay ba ang atong Ginoo sa adlaw ipapahulay? Nagbantay. Lucas 4:16. Kung sa Ginoo niini maong bersikulo mga kaigsunan. And he came to Nazareth, where he had been brought up. And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Okay. Mao kini ang atong nadungog mga higala. Sa adlaw igpapahulay, si Kristo miadto sa sinagoga, unya gitawag kini mga kaigsunan og kustumbre sa atong Ginoo. Batasan. Misulod sa sinagoga o nagbasa. Modis pasabot mga higala kung kustumbre sa Ginoo ang pagsulod sa simbahan sa adlaw nga ikapito. Mga higala mga kaigsunan, nga naman nga ako mangguluyan ka. Ingon ang apostol mga kaigsunan, be followers of me, even as I also am of Christ. Sa ato pa mga higala, musunod ka sa mga apostoles, ingon nga sila nagsunod kang Kristo, si Kristo ipahulay sa adlaw igpapahulay. O nga matod pa sa balaang kasulatan, ang mga apostoles nagpahulay nining adlaw. Ang inahan sa atong Ginoong Hesus, kay nagpakataho man siya mga higala mga kaigsunan. Nahitabo nga ang inahan ni Hesus uban sa mga apostoles, sa liha po nagbantay sila sa mga adlaw. Nga naman, sa liha nga si Kristo gilubong anang Bernes o sila nanganda matod pa sa Lucas Kapitulo 23 sa iyang versikulo 54 ngadto sa 56. Unsay rason niini mga higala mga kaigsunan. And that day was the preparation, and the Sabbath drew on. And the women also, which came with him from Galilee, followed after, and beheld the sepulchre, and how his body was laid. And they returned and prepared spices and ointments, and rested the Sabbath day according to the commandment. Okay. Mapod pa sa nabasa mga higala mga kaigsunan, dini ato din na klaro sumala sa dibasa sa atong magbabasa. Adlaw kadto sa pangandag nagsugod na ang atong ipapahulay. Ug ang mga babae nga mikuyog kaniyang sukad pa sa Galilea, kung giunsa pagpahaluna ang iyang lawas, og sila nangandam niadtong mga nangandam sila mga kaigsunan, og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, na mahulay sila sumala sa kasubuan sa Diyos. Mga kaigsunan, human sa paglansang sa atong Ginoong Hesus, nagbantay kayo sila. Sa ato pa mga higala mga kaigsunan, walay pagkabugto, walay pagkausap sa ilang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Dugang pa mga kaigsunan, anita sa mga apostoles. Sa Buhat Kapitulo 17 sa iyang versikulo 2, unsay giingon, niining maong versikulo, ingon nga gibantayan sa apostol. Buhat 17 versikulo 2. And Paul, as his manner was,
went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of the Scriptures. Okay. Usay gingon mga higala, si Apostol Pablo sa matag Sabado tua sa sinagoga aron sa pagsulti ngadto sa mga tao. Og matud pa sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 13 sa iyang bersikulo 13 ngadto sa 14 mga higala, mauni ang atong nasusi, mauni ang atong mabasa sa Buhat Kapitulo 13 sa iyang bersikulo 13 ngadto sa 14 unsay giingon niini nga bersikulo mga kaigsoon. Now when Paul and his company loosed from Paphos, they came to Perga in Pamphylia, and John departing from them returned to Jerusalem. But when they departed from Perga, they came to Antioch in Pisidia, and went into the synagogue on the Sabbath day, and sat down. Okay. Mauni ang atong nadungog sa gibasa mga higala. Sa panahon sa mga apostoles, wala gayoy kausaban sa ilang pagbantay sa adlang ipapahulay human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Og matud pa sa Buhat Kapitulo 13 sa iyang bersikulo 42 ngadto sa 44 mga higala, mauni ang gisulti sa nahitabo nga nagwali ang apostol o sa pagpanguli nila dunay gipamatuod ni ining maong bersikulo mga higala nga niadtong dapita mga katawhan uban sa mga apostolis nagpahulay kayod sa adlaw nga ipapahulay. 42 ngadto sa 44. And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Now, when the congregation was broken up, many of the Jews and religious proselytes followed Paul and Barnabas, who, speaking to them, persuaded them to continue in the grace of God. And the next Sabbath day came almost the whole city together to hear the word of God. Okay. Mauni ang atong nasusi mga higala, ang buhat sa mga apostoles, mao ang pag-adto sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Unya matud pa sa nakasulat, ang mga tao nga nakatuo sa wali sa mga apostoles, hapit ang tibuok syudad na nagkatigom sa adlaw nga ipapahulay kidto sa sinaguga. Mauni mga higala atong nasusi nga ang mga apostoles sa walay kausaban nga pagbantay sa adlaw ipapahulay. Now, Hebrehanon Kapitulo 4 sa iyang bersikulo 9 unsay giingon niini nga bersikulo? Hebrehanon Kapitulo 4 sa iyang bersikulo 9. There remaineth therefore a rest to the people of God. Okay. Unsay giingon higala? There remaineth therefore a rest to the people of God. Nagapabilin pa di ay ang kapahulayan sa katawhan sa Dios. Now kung nag-ilata mga higala mga kaigsunan nga katawhan ta sa Dios, nagpabilin pa ang adlaw ipapahulay. Ikapitong adlaw mga kaigsunan sumala sa Kapitulo 4 sa iyang bersikulo 4 unsa may giingon niini mga higala. For he spake in a certain place of the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from all his works. Okay. Mao ni ang atong nabasa nga ang Dios misulti sa ikapito ka adlaw. Sa ingon niini nga paagi, ang Dios nagsugo sa tanan mga tao sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan o nagpaila sa iyahang kabalauran mga higala sa ikapito ka adlaw nga ato unyang hiusahan sa pagsimba sa walay katapusan didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga giandam alang kanimo kanatong tanan mga higala nga
nagatahod sa Dios pinaagi sa pagbantay sa iyang ikapitong adlaw sa simana. Ang tanang katawhan matud pa ni Manalag na Isayas muanhi aron sa pagsimba sa atong atubangan nag-ingon si Hiyuba. Mao ni ang atong nabasa kaganina palang daan mga kaigsunan may tungod sa kalig-on sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Dini mga higala atong nasayran nga ang Dios naghatag o gitawag kini mga kaigsunan o pakigsaan. Himuon na kong alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay. Sumala sa atong nadungog kaganina Isaias 50 sa iyang versikulo 6. Nabasa na mga higala. O kini nga pakigsaan mahitabo gayon nga naman tungod kay kung atong bantayan sa sigpit gayon mga higala ang adlaw nga ipapahulay dito niya sa bag-ong langit o bag-ong yuta magkahiusa kita sa pagsimba sa Dios sa wala nay katapusan. Kay ang Sabado higala balaod kini nga wala gayoy katapusan. Dili mga higala sa ato karon nga pagtuon ako moingon kaninyo mga higala daghan kay salamat sa inyo nga pagpaminaw ug hinaut-unta nga atong nasabtan sa walay pagpugos ang kasuguan sa Dios mga higala giplaster lamang kini nga naman ang Dios nag-ingon sa balaang kasulatan I call heaven and earth to record this day against you. Giunsa man niya kini pagsulti mga higala giplastaran ta sa kinabuhi o kamatayon. Unya ang Ginoo mga higala nag-ingon pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw o ang imong panimalay. Sa ato pa mga higala, ang pulong pagpili nagpasabot nga kita mao ang mupili ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Now, ang kinabuhi nga walay katapusan mga higala, atong mabasa nga ebidensya kini nga atong gidawat ang sakripisyo ni Ginoong Hesus o ato siyang gimahal. If you love me, keep my commandments. Remember, brother and sisters, ang Sabado, sugo sa Diyos. Mato pa dito, keep the Sabbath dito, sanctify it, as the Lord thy God had commanded thee. Deuteronomy, sa nabasa nato, sa nadungog nato, sa gibasa kaganina sa atong magbabasa. Deuteronomio, Kapitulo 5 sa iyang versikulo 12. Sugo yun mga kaigsunan sa Diyos ang pagpahulay sa atin, ipapahulay ni Moses. So, sarili pa kita mag-ampo, muhalap na akong awit mga higala. Magkaroon ni Jesus, nagbawi sa akong kalag, umikan sa pagkabukan, gibangon niya ako. Ikan saya ng sasala, ako gikuha ni Jesus, gikan ni atong kadulong, ni Kristo giagat ako. Dugay siya nga nagtawag, samtang ako nasa laan, ug sa mito na ako
saya ng sasala, ako gikuha ni Jesus, gikan ni adtong kadulong ni Kristo giagak ako. Gikunan sa tulong, gidupaon, gitamay siya. Ang kasakit nga mapait, giluwas niya ako. Gikan saya ng sasala, ako gikuha ni Jesus, gikan ni adtong kadulong ni Kristo giagak ako. Gikan saya ng sasala, ako gikuha ni Jesus, gikan ni adtong kadulong ni Kristo giagak ako. Malulayon o balaan na mga Diyos na ikaw sa trono sa kinasaan sa mga langit. Salamat kayo, Amahan, sa iyong pagpakiguban kanamo. Salamat din ikaw naghatag og kagayunan nga kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga bilidhong pulong may tungod sa adlaw nga Sabado. Kini o Dios among natun-an karon nga ang adlaw nga ipabahulay magpabilin unya sa bag-ong langit ug bag-ong hayuta. Tabangi lamang ang nagapatalingog niini aron masabtan namo kini ug kami mahimong matinumanon diha sa imuhang kabalauran. Kami nga muyo nga ikaw mag-uban kanamo, magahatag kanamo og bendisyon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.